example ang bata mahugas og plato gamay pa kaayo niya mga mabuak man mga buak kunya kita ang ginikanan so makabuak man di kita mo interfere kita ang mo hugas og plato nga ginikanan kay kita may nakabalo ano yung giingon di example niya nga wala tay mahimo nga bisa maghimo tag mga good deeds kanang para sa mo magtabang pakab sa kamilyon pa nimong ihatag sa mga pobre walay maka please sa Ginoo nga or maka favor ikaw ay ang favorite kay naghatag ka og daghang mga maayo dili so what unsa gid ang maka please sa Ginoo salig ta sa iya mutuo ta sa iya i-profess nato nga siya gyud ang Ginoo. Wala may lain siyang gamhanan nga gihatag niya ang iyang bugtong